Mayad haanlaw mga laagan. Karon garbo na ako nga ipakita sa inyo isip ko sa kalumad ang landmark dinhi sa Malaybalay nga nagsimbolo sa ito ka tribo sa Bukidnon ang kultura niini. Kining maong landmark usa ka obra maestra sa usa ka Mindanaoan artist nga si Sir Kublai Milan. Ug labahin kini sa tulo, mao ang bangkaw, ang pito ka tribo sa Bukidnon ug ang agila ug pispis niini. Ug dinhirag gyud siguro ka makakita og pinakataas ug pinakadako nga bangkaw sa Pilipinas. Ang height niini naa sa 60 feet. Nalubong kini sa yuta ug naghangad sa langit. Mao kini ang nagsimbolo sa kaisog ug kusog sa kaliwatan sa Bukidnon. Ug ang sunod nga landmark niini mao ang pito ka tribo sa Bukidnon. Mao ang Higaonon, Bukidnon, Talaandig, Umayamnon, Matigsalog, Manubo ug Tigwahanon. Ug ang ikatulo niini mao ang agila ug ang pispis nga naa sa sala. Kini nagsimbolo sa pagpasa sa kultura gikan sa usa ka generation paingon sa sunod pa ug umalabot nga henerasyon. Ug kung para sa mga turista usa lamang kini ka tourist spot, para namo nga mga lumad usa kini ka sagrado nga mga monumento nga nagsimbolo sa among kultura. Ayanin ulian, diyan tadi baloy, dagi-dagi baboy, es unsalagan mandi ay, kagi kulabog, kamuti mandi ay, sedaan daydakan, nabuhi kay alan. Es gali, ayanin ulian, diyan tadi baloy, dagi-dagi baboy, es unsalagan mandi ay, kagi kulabog, kamuti mandi ay sedaan daydakan nabuhi kay alan. Mampong daminudan nakaumang ko'y alan, kakulaon nakalaw sa pamulahan, haliyan nagtubo isan sa gitasan. Os galing ayanin ulian, diyan tadi baloy, dagi-dagi